Para ma-feel yun nga lami kayo ang pagkakaon. Sige. Ani, cheese overload. Okay. Japan tao na. Kapan? Pagkaon ni mo anak. Uy, Oh. Oh yun, dilim ni picture. Sorry, video man eh. What's up mga Bitokon? Welcome sa akong YouTube channel, Bitok Bitok University. Oga, syempre, welcome back, brother. Happy New Year! Happy New Year! long time no vlog. Balik na kita. Amo ning pirmirong vlog nga mukbang na pod sa tuig 2022. 2022 na. 2022 na. Kauban gyapon siyempre, wailain attorney James Juliet. Okay? Oga, actually di na talaga ko siya apilon. Maluoy man ko. Ano man? Kailangan man siyang exposure. Wow, ako nakaroon ang pasangin lang wala exposure ani. Asa mo hostis siya ani? Luoy mo ni mga attorney kay basta December way halin. Walay magkaso, walay gusto kalagot puro na may pagmamahal. So walay kaso, so ang mga attorney way halin. May na lang, naman ko yung hosting gamay. So mo nang gidala ta ka karon rigilibre ta ka. Pasamir naman. Pasamir na. Tao. Oh, mo galing. Oo, yeah. So mo nang karon ako nang libre sa ima, Brad. Anak kalami ani karon, Brad. Gidala ta ka sa lugar nga mukaon ta nga mura sa tag nituyok sa tibuok kalibutan. Ha? Ano man? Yes. Ano man di? Na kay pagkaon sa Taiwan, Okay. na pagkaon sa Singapore, Ha? napoy pagkaon sa Japan. Tanan. Isa. Nata karon sa Tagana asa ta. Di ko magsaba asa ta. Tagana. Ano na Oh, pa? letter C. Nagsugod sa letter C. Ko kana doon na ko. Ko kana doon na hapit na. Asa galing na Asa sa- giga. Asa. Mano siya? Kukulo? Kokolo. Para di nakamahasol. Pag abot pa lang nakahanda na tanan. Napade pang Dubai. Tana. Pamilyar ba kani? Oh. Oh, ikaw napay na. Di na sila mundang. Lain sila batasan diri. Bida. 8%. Oh, dalawa. Oh, kani. Unsa ni isa? Unsa ni? Laksa man na. Laksa. Laksa eh. Laksa. Singapore. Singapore. Pinakalami nga shawarma. Asa man ni? Dubai. Dubai. Oh, Dubai. Dubai. Takoyaki. Japan, may bay siya. Ah. Ay, Japan. Japan, domore ko to gozaimasu. Ha? Ay. Takoyaki. Takoyaki. Takosa. Takot Takot sa sa asawa. Takoyaki. Okay? Tapos, kanya tong mga drinks. Amniki ka. Di ba nauso ang mga milk tea? Ang sa Pilipinas nga milk tea, mura og shake, tamis. Ay. Diri real taste, real tea yun. Oh, Dili ni sa yan, tamis, isa. ma-feel yun ni mo ang tsaa. Let's do this. Oh, hoy. Kokolo, bago lang yung abri. Na sila diri sa may Chavez at bang sa Lourdes. Ay. Chavez Street, Oh. Lourdes College. Gigutom na ko. Unsay mong gusto na? Asa ka gusto nga lugar? Mukaon. Pili ta sa Japan. Japan tao na. Okay, may problema. Japan tao na. Cheese overload. Oh, Cheese yes. overload Cheese takoyaki. overload. Oh. Okay. So, naon na to ni. Sa halang pala nga cheese So, kani overload. siya, Okay, cheese. tax. Yes. Cheese tax. Yes. Yo. Okay. Sugdan na itong krimen. Pag mukha galing daw ka, basta vlogger ka, kailangan idulit. Mo ba? Tapos kita ka ng mga ilado nga vlogger na dapat pagkaon mo magpiyong-piyong ka. Oh, magalana ka. Para ma-feel yun nga lami kayo ang pagkakaon. Sige. Ani, cheese overload. Okay. Japan tao na. Kapan? Pagkaon ni mo anak. Uy, Oh. Sarap. Diyan lang. Sugod pa ko ha. Makaguban ni sa reputasyon sa usa ka abogado. Oh, one. Paano apak piyong ana sulirat kana. Sakto ka ba? Madaot tong kadungganan ani.
Sarap. Itong dignidad, baka bulan Tapos ba? cheese ba do? Sarap. Kabalo ba ka? Ang ingredient yun na dili, authentic yun. Kung ano gikan ang pagkaon dili, for example, kani Japan. Oh. Sa Japan yun eh. Kani karon mo ni ang Octo baby. Kita ka ng mga maklaro pa sa camera. Kita ka ng mga galamay sa kuan. So kay Octo man, so Yes. tataw siya nga isda. Yes, ang dating tagian ni Octo man. kabalo ko si tagian ni dati sa Octo baby. Ano man? Octo Arts. Tanataon ni sila sa bulan sa Oktubre. Yes. Dili po sa December. Tanawa. Oy mo na isa. Oy mo sa. Tanawan ni naglason ng bata sa kalamit. Kaya ako gusto siya masabay. Pakadumdum ko sa akong anak, Birds. Okay. Imo. Okay, tos. Tos. Okay. Oh, ang mata. Na-OE. Dili, pinuod, Birds. Ang sarap. Di akong ganahan, Birds. Kaya na ibang sodas ba? Sa sodas di man. Ba't naman na? Dili gyud ka nang gikan sa construction. Out sa din eh. Di na lahi na. Oh, di na Seaweeds soda. na? Ha? Seaweeds. Seaweeds. Di na sodas. Sarap. Sorry. Japan. Okay. Anita sa Ano ta sunod? Dubai. Dubai. Oh, Shawarma. ay, makaya ko baka ani. Maka-insecure. Medyo ako ganun. Ang size maka-insecure. Kung makita kong asawa ni Mensha nga may pa ang shawarma. Oh, tanawan ay gulay. Pero Birds, ano na ako sa kaba. Yung nga ni kadako. Oh my fucking God! Jesus Christ! Oh, ano imong kaunon ba? Wag. Ay, wala pa. Sarap. Wala atong poise ani. Sarap. Limit. Ano itong burger mo? Sarap. Maka patabang na ani ng presyo. Ah, Maklaro ni mo ba nga na ito ibang yung brownies bitaw di ba? Ban. Klaro naman. oh, correct. Ti naman yun. Kani kay na fiber ba nga brown na dio? Nay fiber. No fiber. Dili katong para connection sa keyboard. Fiber kong 5. Ay, patra. Porber. Sarap. Ano lang. Di po natuhod doon ng Dubai. Mahal to sa Singapore. Diyan lang takuha. Sige. Sige. Pagitunaw, pagikuan. Ano sa? Ay, kalami. So, Oh, tungat ikaw sa... mo. Oh, Isa. sabaw na nagan. Sabaw na yan. Sabaw. So, muning lami nga kananan. Kay mura na kang nag-tour around Asia. Di ba kung gusto gid ka o ka na pinasahi food ba, di ba? Sa Authentic pa. Dili pa gini siya ka ng burag mugna lang. Authentic yun ang ilahang ano. Talaga. Ayan, kita mo na. Ay, kasarap. O siya pala ni? Laksamana. Laksa din. Laksamana. Laksa. Laksa. Ayan, siyempre gupo na to ang sabaw. Isuro. My God, bro. Di ba na Bura sa ginataan ba yung nabilang isagol sa Naunan ko nimo. halang-halang, bura na curry, Okay, na mura o may sagol sa crabs. Luya. Diba? Ang sarap. Pakita. Kita. Be. Oh my God. Where's Lamia? Oh. Ang sarap ng sabaw. Ganahan Siya pa dali ni. mong bambungan Gwapo sa niya.
mukbang ba sa New Year ba? 2022. Itabo yun din mo nga inani ba? Ba? Ganaan ko sa sabaw. Sarap. Oh, Diyos mo santo, lamig yun. Sarap. Na-feel na ako nga na ako sa Singapore. Ang ganana ko, Burns. Kaya ang gigamitan mga bawl-bawl. Tama. Authentic yun, kay kahoy tanaw, oh. Sarap. Gama sa kahoy. Uy, ayaw na. Napako isa. Ha? Lobi. And now, Singapore na. Sa Kani? may final. Ay! Taiwan. Taiwan. Kabalo ng mga diabetic ko, no? Oh. So, kailangan dili ni siya katong amis kayo. Pero mahibaw ani mo man na mas close ka sa authentic. Kay makpan magini mo ang iyang lami ba nga natural ba? Perfect. Muna ako Ang unsa na imo? Flavor. Sino ba? Ha? Taro. Taro. Taro so Lami kayo. Walay dili sa gabi katamis. so gabi. Katsaag yun. Mo nang gabi. Unsa in English man ang taro. So unsa bini siya sa taro di gabi? Di ba? Muto ko siya mo, kay bugado mo ka. Oh. Isod na kay kung di ko muto na, makasuhan mo na ako. Oo, gani. I love it. Pero I asa love mo it. special Dili- mas dili. basta ko malig na ako. Kung kinsa'y pinakadako, siya ang mubayad. Ha? Muna lang ang patakaran nini. Kung kinsa'y tagaan o dako nga ilim nun, may mubayad. Ato na ko, Berts. Unsa? Di, ato na ko. Saman? Ako may mapabayron. Automatic na din nakakagawas mo na nasa. Asawa na siya. Imyan naman mo. Sarap, kukulo. O siyempre, di na pwede nga kita na. Ay, mandama ita. Mandamay na ta. Okay na. Cameraman, kanan. Let's go, let's eat. Grabe. Katulgo ni Sleepy na ka. Medyo ako gagamiton ng chopstick. Sleepy. Mo na epekto basta diabetes di ba? Kana katulog ko na ka basta kanang busog. Man. May nalang nakadala taog mga backup. May nalang nakabantang mga backup. Very good. Thank you Lord. Daghan salamat sa Kokolo kay at least sa usa ka lugar daghan kay area. Buratang mituyok sa tibuok kalibutan. Dubai, Taiwan, Japan, Singapore. At tangin ninyo, napasalay dugan daw nga 3 countries. Malaysia, Balulang, Ipunan, Balulang. Balungi, Singapore. District 1 o District 2. Daghan salamat sa Kokolo. Kung gusto nyo i-try, lami kayo diri. Again, ang nakalamin nila diri authentic. Ang ilahag yung kani. Ang milk tig yun nila, imog yung matis. Ang tama ilang tagline. Nasa lang wulo, not just your ordinary milk tea. Taste the real tea. Di flamethrower nila. So kana, pag bit-bit na daan, kay imo ng gate pass ni April Jean. Shout out na kang April Jean. Ay kabala ka, bisag mukhaon sa Itugutan ko ni Bernie. Matugag Dubai. Ikaw nag-iwan maka-insecure Maka-insecure lang ang kadako. sa pagkaon. Pagkaon. That's it. Dagan salamat. Salamat sa pag-uban-uban. Bisita na sa Kokolo diri sa Chavez Street, Capistrano. Likod lang ang landmark. Lourdes. Oh, Lourdes. Okay? Dagan salamat sa iyo ang District 2, sa akin ang District 1, kini si Bernie Bitok-Bitok, og Attorney James Judith alias John Lloyd. alright, og siyempre, see you sa next vlog. So, ikaw may pinakado, Brad. Ikaw na'y bahalas bayad ya. Ha? Mo kaya na ikaw na to, ugit siya. Salamat. Salamat. Hello mga taga-Cagayan, i-invite na mo na mag-visit sa amo ang store. Kokolo CDO branch located at T. Chavez, Poblacion 4, near Lourdes College, in front of Premium Bikes. I-try ang among Asian cuisine, at least matilawan ninyo ang lain-laing lugar ng mga delicacies. Open from
10 a.m. to 10 p.m. Mondays to Sundays. Thank you. Anya na ang idol ng bayan!